nga ni siya, oh. So, kuan ko, no? 2.5. Depende sa klase, yun. Depende sa klase. Mag-liters 2.5. Aw ka ng simple lang. Depende. Ang simple tag 1.5. 1.5 puno ang simple lang. Bahalag simple lang, good nga. Iya ha? Okay. Ano rin po tideong ang simple tag 1.5. Yan, naay tag 2.5. Plus anak 2.3. Tuwa mo pink, puti jud siya. Hello guys, padung di ko karon sa kuan. Dalagit kay ang pangutanon dito og pila ang rent sa gown. Ako dari guys. Diya guys, kaya kinahanglan man jud nga na si Crystal kaya para masukod na niya ng mga gown. Kaya di man jud na makuan og di niya masukod. So, balik mi dari nagkasabado. Puhon. Kaya masay klase. Diya, na ako ganahan dyan dari kulay puti. Puti iya ha? Okay. Ano rin puti deong ang simple tag 1.5. Yan, naay tag 2.5. Plus anak 2.3. Tuwa mo pink, puti jud siya. Atraba na siya. I-testing bi. So na ikakuan dari kanang ka silawas ni Crystal. Gina dia. Diday, dali. Ay na ako dari Jin. Ayan si color nito. Ini siya off shoulder. Dali. Isukod sa, then picturean, then Bi? dali. Nice kayo siya, oh. Ano sa'yo mo ganan? Ito na itesting. Sige, dali. Kay isuot man din na ingana da ano karong mubukad siya. Kanila sa gamay ang nila kay gamay kay mix space din. Ngayon ko mang wala pa kay kinahanglan mas Crystal naa. Nas Jijin guys. Uskuan gra. Wa pa gi-testing niya kay murag si Crystal nga nang bugadak ani ja. Hindi, pasupot naman kasi pares sila. Pares sila. Jangan na. Lagi ng gold sa glo. Ano po itong brown? Isgot na. Daghanag na green Jin kay napoy dalagit kuno 27 pud. 26 na. Na dito. 26 sa Diyan mo lapas balik. niya, 27 diri sa po ano, kanang Flores de Mayo, ma'am no? Flores de Mayo. Ano sa ila Inday? 27. Ito may ang ganahan ng puti mo nila ha. Di ka ganag 3-port, madam? Ang kana sa nice oh. Kay bawal magud sila kanang makita ng kuan. Dughan. Puno naman ni gown ni mo diri dam. Naghan bitaw na siya gown. Sumura po siya si Crystal guys, mura po si Dito sa merkado unta to. Mga tong sa mga surplasan. Wala na mo to yung nag-awan kuno. magkuhan ra ka na nabi ka nang magbrara ka ganang murag dako-dako. Pwede naman di magpra. Oh nice. Nindot pud ka Diyos oh. Ano naman na siya? Nasa indot and then isa sa Ay sakto din ni Jijin Day food ni Crystal. Maraming pa sa Inday. Nigla ko naman anak day. Ibaw sa nga ng pitikot anak madam. Kanang anak na. Igla ko mo na. Tuyok ra na. Igtuyok mo, tuyok ko ng pitikot. Meron to pala si ko. Nagobi. Kumanan ni. Sorry ma'am, para pakita niya siya mas bet. Pero nice ni sabi kay di ka mag-alsa-alsa na og kanang tube ito kay mag-alsa-alsa ka kay mahug. Saman. Kuan ka ba dyan ba? Pero gabulok mo no. Ang tao. Sa tuban man. Ano pag ato dito dam, dito ta nagisukod. Tubangan na okay ra madam. Ano siya? Kana po di mong kuwanti? Di kanang iya man ang puti man ka Crystal. Aka to? Kanang puti. Sulod dito inday. Kuan ang siling ra na isuk diri shik dira dire. Pero na kinahanglan siya na ikapa kay bawal man ugay kapa kay kuan man siya dapat na ingato ba. Paris man to ah. Gawas. Bi lakaw kuno. Mura kasi siyang hindi Crystal na. Ayaw sa amin day.
Oh, di ba? Gwapa. Ano yung fitting shake? Bagay rapad ni. Tagpaw na. Di kinalang di ka maghila na yung naglakaw. Nice po siya. Ito daw. Yan. Ay, kay nice dyan tanan di ang... Yung book shake. Nice din ang tanang gown diri kay bahalag damay ka, maigo kay di-adjust man ang likod. Magamay ka maasin. Mugamay man ah. Ay, piut niya. Ay, saktura na. Masindot din yung tanawang piyot. Masindot na shake. Biato bang kuno bibiganda be? Di ka nang imuhang kuan ba? Ikaw Bibiganda. manugpuan. Ikot. Kung maghipot ni kuha natin. Pero na lang po ang safer. Oh, nice po siya, oy. Isa day ha. Dot jud ang mga kuandari gown niya, tag 2.5 ang rent. Nadi siya dam. Depende po siya sa... Ilitat sa rin mo dam. Ito sila na gamay raman na ka. Oh, di po na mailhan po. I-retouch na na siya. Siguro na ba na ba? Kung ano ba naman, may ibang gusto mo ilugsun, bisag di maraang. May raman ni Rita sila yung dali Retouch kami. na na. Pero nindot po kay mura sag Mary. O, pang Mary good siya. Hindi ko din diri ito. Kinalang di kuan ba buot. So na ko dari si Sir mahal man day ang kuandari ay rent ay. Pero sagdi lang. Nung bitaw di ka magmahal kay magwapa jud atong anak maging mura jud berhin, no? Manindot ang mga gaw. Doon man nilang gown. Na des jindari yagi ubanan ko. Pansi siya ba? Pero ma-sure magkapon mo ma'am og balik ni nagka 26 Awit City. O chess me ulit na raman mo diya. Aw na rin yun niya. Ah. Kayo Kada po daw sa chip o. O sa phone. Oh, tanong tapad ba? Man ka ni madam? Kana tikin. kay nasa ikuan ba bukton Miri jud siya ba. Kaya ang mama Mary bin nakatabon jud di So makita yung ng buwan bukton. niya. Yeah. Ato bang kuno chick? Hi chicks. Oh nice chick. Nice. Nice siya. Ngayon ka. Kana po daw sa impilihan. Sure, mabiro. Ikaw may musulog ka ng pitso-pitso. In charge din siya. Tagian eh. Parking. At barko ang taga-barko may ni dyan. Taga barko kuno diya sa Siwol ba? Basig maghanjo ramihan. atong i kuan ang inyong kuan diri. Ilang shop. Inyong shop sa kuan nga ng mga gown. Oh, nice good niya siya oy. Daghan mo siya dindot. Kay adlaw ra ba di ay mga bag-o pa o. Niya na say kuan diri matabon ra siya og kunwari di siya muarang. Alala ko na dyan, si Junjun Jin, buhay naman nakainit. Di mo na ito. Na. Diyan sa mga tinagamandan eh. Mauli na ko. Naka. Tubang niya shake. Kanisa kay murag bubuk-bubuk ra. So shout out dai ko dani ni Ja oh. Kasi nga nimo gwapa. Jessie Incorporado in charge sa boutique Chloe's Closet. Hindi yun siyang sa buwan ko ng barko. Doon bumitagian na first request. So ari ra mo kung ganahan mo mag-rent og mga nice ka mga gown diri ra sa Dalagit. They're at LBZ. Ya sa taot po ko dali sa murag si Mama Mary pod na murag si Cristel. Siya nga ni mo bi? Sorry na kung daw pwede dahil. Starring jud mo. Alam mo sa vlog ni Ate Ruby. Di ko na sa mga pit. Kaya, mahalin na po taglain. Ka para ba kay nimong kuano. Kaya nang kuan ko guys kay rong makakita po ko gun say nice. Ato bang shake? Ha? Di magsagud Ato jud bang? ba? Kubang kuno daw. Opa man gisira tanan sa hawak. Okay na. Oh, simple lang. Okay ra kani siya taas. Single. Atong gold, atong glass.
Katong Tong first. kuan. Dito ako sa picture. Kanang adjustan ra siya. Wala naman niya, just adjust lang niya. Kay ang God, you my loves. Sumara po ko yung bagong amiga, guys. Na Oh, hello! Salamat ha. Kanang, Okay. Ubalik mi ha. Kay Oo. sure jud mi mo kuha na ng gown. Oo, sige. Sila kasabado dyan. Salamat. Salamat po. Kanang di ba sa pudlali magsukod-sukod uy kay bugat kay na sa nga tanan. Bugat yun. Pero smile lang gyapon siya guys oh. Di ba? Good vibes lang gyapon siya bisag kuha na. Dati man siya yung roll na tindera, ma'am. Pero oh, 60 pa dyan si Zara. Salamat. Sige, Prado. GC Incorporado. Smiling ka do. Tindera. Salamat ha. Salamat ka kasi. Nagtagbura po mi si Jindari guys. Nagtagbura po mi. Bumalik sa gulay eh. Aw mo to mo merkado? Dakpon ka na na yung nakop na dito. Nay, kuan ko kay mo kay kamuti. Kaya alas 5 na ra ba? A few moments later. Kurang guys, busy yapon ko nagyapon ko sa ang amo. Kaya na ako'y buhaton guys nga kuan. Kani kay wala mo magamit ni siya na tubo. Kaya nagbunot ko og lubi kay kuan, gamiton lagi na yung bunot. So nara tay mga bunot diri sa kuan kay naway mga kalubihan. So atay problema na bunot. Aguban guys, mga problema bunot, mamalit pa na sila. Bunot para na sa ilang garden. Dari wala libre ra ang bunot. Diya guys, lagi na dito lagi ko gahapon sa dalagit. So naay mga gaon. Makuha jud ang purma sa birhen ni Cristel yang sinina. Medyo kuan lang, medyo mahal jud. Pero sa bilang kay as ara bitaw na sa katuig. Diya malipay pud si Cristel guys kay maka first time pud sa makasutog nga to ba lang. Pero kahibaw naman ka ng mga bata guys nga di man na yung mga arte. Di man na yung kanang maluho. Maluoy pa ganyan sila naka guys kanang mo gasto ko. Mamaoy nga na luoy lamang kay ka. Wala pa na yun. Maluoy pa na sila may mga dugbawon maluoy. Luoy lamang ka ma. Sige kanang dugbawon. Yan ang mga anak. Di na maluho. Di na mga kuan ba ka ng walag di kalisan lang magmerinda kaya manghinayang sila silahang kwarta, manghinayang sila gasto ba manghinayang na sila halang gipaningkamutan nga maapid po sila na kay lagi po sa pagbigyan kay mga honor students ba po si dyan sa unas Manila kay honor man na siya sige kuan nga nang nadyo na siya reward. Pero karon nga di na sa ganahan og na mga reward kay lisod lagi ka dito hintag makasabot naman siya. So man naman ang reward ni siya kanang sang mag-rent ni og kanang gown lagi sa ijahang sagala Santa Cruzan. So rayna na siya guys. Ano naman pud nga ka-experience kid sa nga mura sa birhen sa birhen sa kuan nga kanang rayna. Pakasuway po sa rayna. Pwede raman po kung advance na rin ang amo. So, ma-advance na lang ko ang amo. Para pang rent at tungkuan. Kay alanganin man guys, 27 dya. Naanong ko'y maswildo sa YouTube, nagka 27 gamay. Salamat inyong tanan guys. Sa inyong pagtanaw sang video, naka-swildo po ko. So, dako jud mo tabang na mo. Madalang kasalamatan din ha mo kanunay ug kuan ana mong apil sa mga pag-ampo maadyo yung mga kahimtang diha kay ibaw man jud ko nga trabaho pud mo nginabuhi pud mo sa inyong pamilya nga makatabang mo sana si Sis Ansan Blanton ug si kuan si Ma'am Betty so Liberty si Jay Jangan guys na sa Germany. Ito mga ni sponsor daning hang stand. So
Shout out din ko sa mga tanang sponsor na sa ang pamilya. Si Cheryl. So daghan kago mo sa napasiit niya Chavez katong hatag og tablet. Yung si Ma'am Ingrid sa hatag og kanang laptop. So dako kadto tabang dito na mo na ni Estil sa pag-eskwela. Ano, so katong katalan nga wanang ma-mention kay bawa na mo gisamo. So daghan kadtong mga tao nga support sana sa inyong pagtanaw. Dako na kadto natabang kanang inyong pagtanaw pa. Ang kuan gani palit mo kung gani gay cable tie. So ano sa cable tie hani kuan. Agig hindi makaabot ni kay gamay man di ay ni. Patuloy taas-taas gudi ay. Wala man pud yung taas-taas. Wala man pud yung mga taas-taas guys nga ni kataas na. Ayun. Nanawag day. Di mong gi pakatayan na Kay hindot mo din sa ipakatay ni nga ni. Kuha di sa kapunuan kanang tulo. Na gusto ko na himo nagpakatayan. So maman na siya kuha dari guys kanang kinahanglan mo din sa pakatay kay kuha na. Mukapot mo guli siya sa mga ingani. Tanaw na to dari di ah. Auto ade sa mua guys, ari ang ibuhatan day pulis siya. Alam po sang ibuhatan guys kay di man na napakatayan diyan naman ah. So daghan din na si jag wandari guys kanang kani guys kay dito man ni sa sud. So gigawa sa laman siya kay gibubuan. So mo wala guys mapahuway sa ako dito. Kaya na lang pud kainit. Kana siya nice ko dyan sa kado. Kani po siya oh. Di pa man na siya guys na i-dropper pag ijahang kuan. Oh Diyos ko. Si Bilita pag magtila pong apel. Napansin po siya. Ay Bilita. Siya kay ganas yung gatas kay lasyaw ra. Lami. Sus. Kaluoy. Naman po yung mga bibiron hinuon para ni dyan no. Wa man tay bibiron dani, wa man tay bibi dani pwede mahulaman. Dropper. Jesus. Kaluoy badya ay. Minsan di ko luhamon ko ni dya. Kunas danti. Oh, Pilpog ka? pwede. Jesus, Ngaway ngaway. kaayong manguan lagi. Ngaway man. Siya mangilog pod. Di na. Di na. Ang kulang. Tawon. Mangaway na pud ka diha ha. Mangaway na pud ka ha. Kay wala man jud ka giampon ra man jud ka. Tawag na ni sa ampon. Ikaw sa ingani mo ampon, ha? Mo ni kinapkaraan guys nga iring na. Mangigir man na si sag ni musud. Ihatag ka saging aran ra na. Bawon sa ning saging ah. Ko kaila din sa ning saging gihatag ra ni sa mga silingan. Duha ka buok. So ani sang isuwa og luto. Pwede naman isuwa og luto guys ug kay sudan. Isa guys, ang sudan dia. Jawa mo ko nagkuan og kamot guys. Kay maapas mo ta. Kanihan ko kuha ron ni gibutangan og cutics kay kuan, ang di mailhan naghugaw ba. Maubgob mo ko na duguan. So ato na ni siyang kanon guys na. Ang laki ama dili siya. Pwede ni siya isudan
So sa unang panahon jud mga tiguang okay na jud sila kanang tiguang naman po okay ra jud basta naisaging isud ang luto. Sumukaon kog luto gamay. Kaon ko kaning luto kay gani ha. Ningkaon man ko katukuan dyan na mo kigiding ag kasaging. Kasi sa'yo makarelate diha nga. Magsid ang saging. Pwede po magsid ang mangga. Kasi magsid ang mangga guys. Dako kasi dyan ah. Po, saging. Ang gani. Natang ng tining. Ah, Pwede na isidaan. Dako kayo. Hindi mo ni mahurot. Oh, lami di isa. Isula lagi. Kaya kung ka nang pwede ra ang tundan rin may isula o katong na isa kalambangan. Pwede man dyan niyo. Lami. Humot pa din siya guys. Duha man ni kabuok niya. Call! Nak! Hinikol guys ng hilimpyo dito kanya sa likod. Wala mong kabidyo niya kay malagi nang siya dito nang ibot sa mga sagbot ba. Hindi mo isday na niligdari kay ako dito pag largang kristal dito naman ko spikas. Hindi mahulot. Ang ako ah. Hindi na sunod akong baba. Okay na ni guys, basta masud lang imuti dyan. Nakama buntas. Tamis. Nicole, halang ikaw ng saging nak. Dik, imuri usa. Busog na kadanis isa kabuo karon na ka. Hindi ka mamahog. Hindi na kagkuan guys. Busog na ka. Hindi mo balik pa ko dito guys kay ang dala pala kong buhaton. Ang gilubos-lubos ang trabaho ba kay maikag ka sa itong amo sige naman tag absent katong buhol absent ko. Lamig na. Gusto na kayo pa akon guys. Sara na naman. Nalipay des ba mazuli kay gahong matan mo lagi dito nga bumbil ning kuan na. Mabuhi. Mabuhi naman dyan guys basta. Nang ikaw na sana ipang tugsukis na kita mo na oh. Mga malbiri na. Daghang kadung nga ni order. Smo to ang video karon adlaw ah. Daghang kadung salamat ninyong tanan guys. May naong sigbin. Mo ni hang naong guys ug kanang perting bisiha na way. Kuan way arti-artit. Yung pagkuanan ka sa arti-artit sa una di mo ko tibag lipstick, di po ko tig kuan. Ya naghang kilay ko mo na sa gi. Ujabid. So guys, thank you for watching. I love you. Amping ang putang tanan. See you in my next vlog. Bye.